Okay, mabay na kulog. Sulat, Mr. Samar. Hari kita ati pasulod na sa Bungto, town proper, Absulat, Eastern Samar Fiesta 2023. Ayan, mahangin ang sulat. Yan, jadi ngayon ang panarali di munisipyo. Sarayawan. Sarayawan ngayon di. Ay diri. Gymnasium. Manila Plaza, Sulat. San betting. Yeah, betting? Yeah. Oh, that's Yeah, no. Sweeting. Yeah, here. good. I need a tan. Ayan, init. Thank you. So warm weather, Philippines. Oh, yan. Ang ganda ng park. Adi, Singbahan han Sulat.